Kain ano'y kulim, lasot dabar ni Gidaymet, ay labi at haimet, kaya wala kitay mahimubatok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Nganong sayop man kanunay ang mga interpretasyon sa mga pastor ng mga Kristiyano, bahin sa mga teksto, diha sa balaang kasulatan. Nganong maglisod man sila sa pagsabot sa Biblia, o dili nila masabtan ang Biblia. Tungod kay ang Biblia, o ang kasulatan sinulat sa mga Hudyo, mga kaigsunan. Busa, aron masabta nimo ang Biblia, sabta ang Biblia base sa Jewish mindset. Kay ang nagsulat, mga Hudyo man. Ayaw ibase sa Christian mindset. Kay kung Christian mindset ang imong pag-interpret sa Biblia, dayag og tataw nga ang imong interpretasyon sa Biblia, sayop kayo, 100%. Sama sa gisulti ni Apostol Pablo diri sa 1 Corintios 10:25. Sampo lang ni siya, mga kaigsunan. Unsay giingon ni Apostol Pablo diya, makahimo kamo sa pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diya sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Di ba? Giunsa dai ninyo ni pag-interpret. Moingon dai mo tanawa. Ingon ni Apostol Pablo, makahimo ta pagkaon sa tanang karne nga gibaligya sa merkado. Tapos inyo dahil itumbok ang mga merkado sa Pilipinas. Maingon din mo, di ba sa atong mga merkado na adyang gibaligyang karning baboy, na adya gibaligya ang mga isdang way himbes? Kumakain mo kuno tas pagkaon, matud pang Pablo. Muna'y sayop ninyong dako, mga kaigsunan o mga kapasturan nga mga Kristiyano. Huna-hunaan ninyo nga si Apostol Pablo Hudyo. Busa sabta ang maong bersikulo base sa Jewish mindset nga pagsabot, dili sa Christian mindset. Huna-hunaa nga si Apostol Pablo Hudyo. So, ang iyang huna-huna sa pagpasabot niya bahin sa merkado, dili ang merkado sa mga hintil, dili ang merkado sa Pilipinas, kundi ang merkado sa mga Hudyo. Na karon ang pangutana, sa mga merkado ba sa mga Hudyo, makakita ba kag baboy nga gibaligya, karne ng baboy? Makakita ba ka dito mga nukos, kogita, mga pasayan, alimangong gibaligya? Wala. Bawal na sa ilang mga kaigsunan. Bawal na sa merkado sa mga Hudyo nga mamaligya ka og hugaw nga karne. Busa pag-ingon ni Pablo, makahimo ka mos pagkaon sa tanang karne nga gibaligya sa merkado sa mga Hudyo, makakaon ta sa tanang karne nga gibaligya nila. Kay ang tanang karne nga gibaligya sa ilang merkado, tanan gitugot sa balaang kasulatan. Mo gitawag naglimpyo nga mga hayop. Busa, sabdo na to ang Biblia base sa Jewish mindset. Kana nga sample akong gihatag ninyo aron akong i-prove sa inyo nga ang inyong pagsabot, mga pastor, sa Biblia, sayop kayo. Samtang inyong ibase sa inyong sa Christian mindset o Greek mindset ang pagsabot niyo sa Biblia, sigurado ko nga ang inyong pagsabot sa Biblia lubog o dili gyud mao, mga kaigsunan. Busa sabta ang Biblia base sa Jewish mindset, dili sa Christian mindset. O ang merkado diya nga gisgotan ni Apostol Pablo, dili ang merkado sa Pilipinas, kundi ang merkado sa mga Hudyo. Dalaygon kayo ang Adonai, mga kaigsunan. O hangtod sa sunod, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael Chai, mabuhay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matef Gideon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini hangtod sa sunod higayon. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.